Hi kuya, good evening. Good evening to the world. Magpakilala day ko karon day kuya. Akong first name kay Ko. Akong last name kay Oko. Akong middle name kay Matos, Kiko Matos. Misulod day ko dari karon sa PBB day kay gusto ko mo sikat. Gusto ko musulod sa GMA, makita na ko si Vice Ganda og si Coco Martin. Coco Martin mayo, Coco Martin. Nako talent kay kuya. Pakita na ko sa imo kuya kung unsa ko kamayo. Chimeriki Chichan Ching Chichito. Ni Antoni no moto. Maruto kuya. May ungod to da kuya. Ako day, ang ngalan day kay kuan. Ako nga po pala si Hago. Ang atang apelyido ko ay Noy. Full name Hagunoy. Akong purpose di kuya kanang musulod ko kuya kay taran mangin babae diri sa mua. Kay gusto sa kuha nga. Oh my God! Apil po ng yang ilang mga lula ba. Nya gusto na magpaanak sa kuha. Musulod ko diya bisag 3 months lang magtago lang ko ba. Mag-apply lang ko diri sa mga barangay bitaw kay murag ako na may agpat yun diri sa mga tao yan. Wow! Akong favorite color dahil kay green. Kay sada bikin swimming pool biya dia. Nya. Nya ang kuan na yun. Akong kuan favorite color kay kuan. Ay, mana na? Daw kato na yung kuan dayon kuya. Unta nga madawat kini mo. Kay wala na may madawat ako diri kay kulat ako na mo sa tao. Mana to? Wala. Hi kuya, hello PBB. My first name po is Magnilo. Ang akong apelyido kay Bagay, Magnilo Bagay. Kuan ko kuya, 16 years old, 20 years experience. Gusto na ako mo-appeal sa PBB kuya para makita na ako kung igsoon na si Goku. Kaya igagaw man mini Jungkook. Nga, isa sa rason gid kuya, ngano ni-appeal ko sa PBB para mga ikog tabang nimo nga pangita sa 7 ka Dragon Balls para may bawan na namo kung asa nagtago si Naruto ngayon dagan kisa kuya. O imo po makuha kuya, naday ko'y talent kuya. Master kay ko mo sa Kaglobe na kuya, watch and learn. Salamat kay kuya. Mara to kuya, unta imong ma-appreciate ug madawat ko nimo. Salamat. Ay kuya, magandang buhay. My name is first name Bar, my middle name is To, apelyido Loy, Bartoloy. AKA Ingat day kuya. Tapos may edad na ko kay number 17. Akong birthday din. Unya dia ihil sa inyo. Tapos taga dia ra day ko kuya. Dia. Tapos akong tuyo dia mga musulod ko kuya kay lami kay sudan manggod. Tapos lami gigdaanan, hangin, bugnaw, relax. Tapos namang gito yung mga igsoon dia igagaw na ko ba. Mga igsoon dia igagaw na ko ba. Parinti. Kuya, taas akong talent kay kuya kay nara kuya. Kuya, salamat kay kuya. Bahaw, yandam kuya. Salamat. Hi kuya, may gabi rin kuya. Ako na si Kuan kuya, si Kaon, tas ako apelido Kugmo. Kaon Kugmo kuya. Gusto na ako musulod dia kuya itungod kay nang gusto yun ako musulod dia kay ganahan ko nga iba po na mong kuan ba kung katulgan ba niya. Ginagawa mo masikat ko bitaw tapos nang dali ra ko kanang kada na makita sa ako mapapicture ko lagi nakasulod na ko dia kuya. Gusto ko na ko nga makalibang sa inyong si Alba. Amo diri kasagbutan mo na mga good. Tapos akong talent ay kuya, kaya na ko matulog nga nagtindog. Tanawa gani kuya.
Sorry kuya, nakatulog. Nakatulog kuya, sorry kayo. Nakatulog kuya, sorry. Hi kuya, mayong gabi dia. Kung pangalan day kuya kay ko, then akong apelido ya, then akong atik-atik ang pangalan Miss. The word Kuya Miss. Then, gusto ko makasulod sa PBB ya kay sa mong balay way CCTV. Then, gusto ko makana dia kay na swimming pool then dire subara. Then mara na kuya. Sayop na imo kong pasudlod na. So, akong talent ay kuya mao niyo. Kabalo ko on sa cellphone. Akong talent. Kabalo ko gun sa pag-un. Na kuya. Nauna. Hi kuya, may gabi na kuya. Ang pangalan na kay Ma. O pido kay Rihay. Mga Rihay. Ako na edad kuya 22. Nanak ko katong 2022. Gusto rin ko makasulod na sa imong balay rin kuya kay gusto na ko mamit si Jisang Suho. Huwag ko sa kwan ba Kim Jis. Akong talent rin kuya kay kaya na gusto yun ng dahon nga witingog. Hi kuya, ako day si Kuan, Yutin, Laylay. Ang edad day 18. Nagpuyo ko sa Ingan mo midanyo. Ano eh? Ingan. Professional tambay ra day ko day. Ang talent kuya, kaya na ko kantaon ng marpel na walang kay rap-hirap. Hi kuya, my name is Gare, aka Aye, and I'm 100 years old. Bata pa ako kuya. Anak din ko sa akong mama magpapa. Akong mama bae, tapos akong papa laki. Gusto ko makaana sa PBB kuya kasi libre kaon. May sudan sa balay. O nado ko special talent kuya nga wala pa na ako nahibalan. Kaya na ako maligo nga di ko mabasa. Gusto ko mag-silsil lang diya mag-degda. Pag naisalto akong suntukon. Mirahay di ko dili kuya. Oh, marna, thank you. Pagpuyo mo sa balay kung di mo gusto mamatay, bahala na og laay, ilang ta magmahay. Kung wala na'y kaulay, mangutlo lang ka munggay.